presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigapon inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayan. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sita. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan ang atong magtatampo si Sita. Kini akong problema, dugay na rin nahitabo, pero ako lagi hapong i-share ninyo. Basi na lang og may makuha mong pagtulunan. Bahin ni sa kumbana nga ignorante gyud kaayo, taga-bukid manggod ni, wa pa kalugsong sukad masukad. Ingon manggod ini ang mga paghitabo. Sa kalit mo gipukaw ang akong paghinano. Pakpak na di ay. Wadi pagana. Di ay 20 na ako muklo oh. 20? Uy, Ma'am Sita, ikaw man di ay ni. Timing nga human ang ako glasses sa mga bata. Nabati gid na ako ang mananoy ni mong tingog muklo. Para Ma'am gito nimo ang akong awit gipay nungod Ma'am. Mao ba? Wow, ka nice. Thank you muklo. Ay, ayaw mo, bugal-bugal ni, hoy, pasilo ako mamahanga, nakasa ako nga giawitan, tika. Okay ra muklo oy. Sige, alin ako sa ilang manang tikla ha, hapon na ra ba, manglaba pa ko. Ato ka ilang tikla? Tikla, oh. Sige, kay pohon, ampingan, tika ha. Ay, cute. Sige, bye. Bye-bye, ma'am. Kilik mamo, Klog. Kilik mamo. Magkadayon magkama ni Puklo. Kinsay na sayod, pero kung itugot sa kitasan o kami yun magkadayon, ampingan ko siya. Sama sa pag-amping nako sa akong sistang bagol. Bukid kaayo ang lugar nga akong gimaistahan. Ang nakapait kay mutabok pagitog sapa. Magmatag si Mana akong mauli sa amo dito sa lungsod. Dihay mga higayon nga kusog kaayo ang sug sa sapa. Piligro kaayo na risgug yun. Pero mamahala gyud ni alang sa mga bata. Sa maayo nilang kaugmaon. Unya to? Ma'am! Ma'am Sita! Ayaw lang siguro pagtabok lang, ma'am. Kusog kayong sob sa sapa. Nang tikla, di mahimo. Kinahanglan magkatabo ko sa sapa. May klase pa kong tambungan para sa mga bata. Tig-exam ra baron. Unya, mataya ka ni mo. Ingalik ba data sa kusog na sob sa sapa? Ay, kaya lagi nang. Na, ang pingtaon, ma'am, kay delikado kayo. Gamay ra ba yung kwan, maestra na manusod dire. Pinisa among jacket sa pagtudlo. Ay, lagi ng tikla. Salamat nang. Ay, bahala na lang yun. Ang importante nga makatabo ko. O makapadayon ko pagtudlo sa mga bata ining bukid para sa maayo nilang ugma. Ang pingtang! Sige, matambok na ko nang. Ay! Maraginas ko! Agay! Agay! Tinuong ko! Agay! Ala, salamat. Nagkagunod ko sa sabutan. Okay na ka, ma'am! Okay ra! Uy, ala, naku, sa maistang gwapa nga si Monsita. Ni, pugos mag-tabok sa sapa. Kusog na ba kayong sug? Ang pinggan, ma'am! Wala gina! Ni tabok yun. Sigurado yung basta yung buwang pantir na aning maamron. Niyan ako sa tunga-tunga sa sapa.
Gusto ko kang sa tubig. Aw! Ay! Tabang! Mamsina! Naandun ka sa sapa, ma'am! Hala, si ma'am, kinahanggang maluwat ako sa musita. Muamba ko sa pa, muamba ko. Apsa! Luwason ko si ma'am, luwason ako. Bisan magkaulungan kayo sa akong kamatayon. Luwason ka, ma'am, sita, ako gugma. Ako si Muklo, ang imong super hero, hero. Naluwas ko ni Muklo atong higayon na. Dito, na-develop ang akong gugma niya. Unya, Pangandoy ko ikaw o pinalangga. Si ma'am nakita ko ng bintana. Nagdamgob lang ko. O tinuod ning akong nakita. tinuoy, ako Muklo. Di katuhuan da. Malagi ka, ma'am. Kuan, aron personal nga magpasalamat nimo. Sa unsa, ma'am? Sa imong pagluwas na ko dito sa sapa. Kuan, ma'am, kanang gibuhat lang ako ang angay na kong buhaton, ma'am Sita. Ay, salamat kaayo, Klo, ha. Kung wa pa ka, wa na siguro ko rin. Oh, di ka musultig sama ni Ana, ma'am. Di ko musugot. Magkunsal lang ang pobre kong kasing-kasing kung wala ka na. Ha? Unsay? Muradama sa Mirabit daw. Unsay? wakim mo. Bugal-bugalon, oh. Unsay may buto may pasabot? Sa matigigayon nga makita, tika, magbuto-buto akong dugan. O magpaningkit sa balaan mong pangan. Sure? Pero kuto bras pangandoy ang tanan. Ma'am, maubitaw ni kanta ko pangandoy ko ikaw o pinalangga. Timing di Kay ay. imposible nga may gugma ka nako nga way naot, pobre lang. O wa pagigrado. Muklo, sa gugma, way dato o pobre. Way taas o kinaadman o mubo o grado. Ang tanan patas. Ma'am Sita. Ang tinuodlo, na love at first sight, baya ko nimo. Ha? Oo, pasabutan ng love at first sight, ma'am. Kanang chocolate na. Buti pasabot, ana, nga sa dihang una takang nakita. May lahi na kong papati nimo. O nisamot nga na-develop ni dihang imo kong giluwas, Klo. Ma'am, I love you, Muklo. O pati ka makita. Love na ko nimo. No? I love you too. Mahal ti ka. I love you. Maghigugman sabdi ka na ako. Oh, Usama na ako, ma'am. lagi. Oo. Wa ko nito iyo, Galit lang ni. Hibuong ko nga sa akong pagmata karon. Ibati na ko gugma nimo. Gihiwi ko na panghiwi. Bleh. Oh. Ang iyan kay ka. Uwe. Puwa lagi kay kagdila, ma'am, no? Nano? Hala, no? Ma'am, pwede mo hangyo? Oo, ansa man na? Pwede ti ka hatagan ko nimo og higayon ba nga magtimbang-timbang aning tanan. Mo, magtibangon pa ni mo? Virgin pa man gud ko, ma'am. Ikaw? Ha? Virgin pa ka? Virgin pa, we. Oo, kasubay ug gugma. Wa pasad ko. Oh. Waki mercy. Nagkauyab gid mi kay iya naman kong gisugot. Nabali lagi. Hangtod nga nakasal gid mi. Mauni ang nahitabo sa una namong honeymoon. Ay, salamat. Nangulit ng mga bisita. Dali na. Kulbaan ko da. Nga naman. Walang kita ramang duha rin ni Ros kwarto nako. Kaluwo. Karon ang una tang honeymoon. Hani mo? Honeymoon, oh. Hani, kaila ko na. Daghan din dis bukid. Dugos ng hani. Correct. Correct di ay. Moon. Buwan man na, di ba? Correct. Honeymoon. Dugos o buwan. Wa ko kasabot. Basta kay honeymoon. Mo na ang sagad buhaton sa managtiayon ilabi na sa bagong kasal. Ay ba? Dugos buwan. Mo na yatong buhaton ron. Libog ko da. Libog yapon ka? Kapuyas ni mo, oy. Toy Jack na ba? Hindi na ya sa taon ko mamusita, oy. Virgin pa taon ko. Bisag suwayan mo. Maluoy ka na ako. Suwayan na to. Nindot sa ni, oy. Bangag kas ilong. Tuit man, may nahitabo gid namo. Dito na ko ipon og puyo ni Muklo sa ilang bukid. Managtiayon naman ni. Gusto unta na kong adto puyo sa among sa patag pero mahadlok man siyang mulugsong sa patag. Kay lagi wa gid siya kasuway. Ignorante lagi taon kaayo. Pero love na ako. Niabot ang panahon nga manganak nako. Unya. Ala, may nikawas akong bilhan. Nibuto na ang akong panubigan. Hala, manganak gid ko ini. Muklo!
Klo! Dahil sa ita, ma'am. Mga anak na ko, Klo! Tawag kong doktor! Awa taon din ni doktor sa bukid, eh. Ay, pagtawag kong mananakang! Dali, Klo! Wasay na nabang. Ha? Sa Dali, bahala din eh! sa unti ka, dali. Daduti ka dito. Oo, Klo! Nisugod ang sakit. Agay! Ay, hala. Agay! Ngalok oka, okrok ay lok okay. Gangab as nguli. Sa mga ginananan ako, uy! Ay, walang paglangas, day. Mga anak lagi ka na iyang orasyon. Ako si Umuloko ka. Bugart. Ako si Bugart. Maldito kong pangan pero humo ko kasing-kasing. Ilado kong tambalan nining dapita. Ganong gidamang ko ni mo sambalan nga mga anak man ko di man ko magpatambal, agay! Ayaw ko malaka. Okay. Mudawat sa kong other matters. Other services ba? Sa na other services, agay! Agay na ni! Oh, Agay! dawat mangali kong magpatuli. Spray kita ko walang steak! Usta na yung taon na mong gibuhat? Oy! Close naman ni! Gusto na lang, day. Ay, iglangas, day. Gay! Nalala, sige ma'am sita. Ibila og dako ang imong mga paa. Ibila, day. Kay huy po na to, day. Ayaw ka balaka, ha? Dagano tayo kung nakita na anak na. Dahil nagtakilid, doon lang sa'y nagbabag. Oh, dara! Agay! Nibila na Oy, ko! hala, nagisi! Spray kita ko walang steak! Waki, Belsep! Nanganak yung kong himsog nga batang babay, nagbungag yun ang among pagminahalay. Unya to? Pero, may anak na kita. Babay, atong anak, day, no? Ang sabi atong ingani, ha? Kubinar na to sa tungan, day. Ako, muklo, ikaw, sita. Yung babae mo atong anak, ngalan to na tong muka. Ngilad, sad ana nga na, uy. Sana, ilisa na to. Ngalan na tong simuk. Ngilad, kiyapon, Klo. Ilisa niya po na to. Ngalan na tong talo. Tumoy sa tungan ba, talo. Mura magpildiro, uy. Talo. Ano yung talo? Talo, yun. Talo? Di, uy, bati. Ato balihon, day. Talo, balihon na to. Luta! Kana, Klo, kanahan ko, ana. Ikan karon. Ikaw na si Luta, ang anak ni Mukloong ni Sita! Luta! Puta. Nanumpang akong bana nga karon nga may anak na mi, dublihon niyang iyang paningkamot, aron ikahatag niya ni Luta sa among anak ang maayong ugma. Timing kaayo, kay may telegrama nga niabot, telegrama pa may uso sa una. Unya to? Unsa na, Klo? Ako anday, gikan sa ako bringuyuan to dito sa Manila. Unsa may unod anak, Klo? Matod niya nga ginahanglan ko ng tao dito alang sa construction ba. Panday mo tong akong uyuan taon. Plargahon ko niya sa Manila aron himuon kong helper. Mao ba? Kabangi ko makalarga ko sa Manila dahil si tabi aron makaabag po taon ko nimo sa paginahanglan sa tong anak ba. Sige, Klo, maayo hinuon. Pero mao lagi, ako ra kuno'y bahala sa plete pa doon sa Manila. Onya, siya na bahala sa trabaho. Onya, ako inag-abot dito, trabaho dayon. Klo, katultol ka dito, Klo? Sugaton ko niya sa Manila, per. Ay, nahala, sige. Ako'y muhatag di mong pliti. Uy, si Luta di, gabantay ka? Sige, gilak Luta. Nasakit ang bata lagi, uy. Maong di ko gid siya kapiyaan. Ha? Day. Makahimo ka kaglugsong sa patag nga ikaw rang usa. Di man sa pwedeng biyaan ako din atong anak. Di sa pwedeng dad unato kay kuan, mabasa ni ko itabok ni sa sapa. Taas sa bakakilanat ang bata. Bitaw, no? Kaya nimo nga ikaw lang. Uunya na lang siguro larga kung maayo ng atong anak. Na, ayaw magkuha, gain tiyo. Day, mapurnada ako trabaho dito. Gani, no? Mausap. Abala na, bulugsong ko sa patag. Alang sa kamaayong kaugmaon, inday Luta nga atong anak. Kaya ka ni Muklo. Kaya mo, kat! Sprikitik daom! Ug bila may sugilanon, miabot siya sa pier aron mo sakay og barko para Manila. Unya to? Niya, nagyog ko sperda. Kay mo kong abot din nga ako rosa. Ayun na, niya mo po ticket. Pero, wa ko kay bawo sa ibuhato na ni. Mangutan ako ng lalaking nagka. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, Lite! Bye! Jaman, bay. Kanang, bye! Usaon pagsakai anang mulargang barko. Kung busina na gani, bay, sakay na yun. Hindi ka mabiyaan.
Larga na ba na yun na? Ha? Larga na yun, ha? Si nanay! Bay, wala! Ha? Di ka bay! Magdali kong sakay barko, bayara! Bay! Uy, wala mo lingi. Prasa, tutawan na. Prehas tingay mig atuan. Surigaw tingali kay para surigaw mo na ako sakyan. Abot ang barko. Pero, uy, hala! Bay! Uy! Kita sa ta. Oh, ikaw ang tong akong pagkutana, di ba? Ako. Ingon din ni Dinis Manila. Lain magsultihan mga tao, lain mo paminahon. Aw, surigaw no na sila, bay. Ha? Ilang pinulungan. Kay wa matas Manila. Padung ta surigaw. Oh, Surigao? Kanang mo ingon nga, idyo tong manok. Bangag sa ilong! Tuit man, gusto dayo mo pauli pagbalik sa Cebu ang akong bana nga ignorante town. Maong dito ra siya sa pier sa Surigao. Ti amoy usa ka semana siya nagpaabot sa pier? Unya to? Kanan mang kugluya din Spear. Bay! Oh, ha? Uy, kita na sa ta. Ungo ka! May tabangi ko, baby. Pila na ko kanaw din Spear town. Ha? Kung nga naman. Doon na magkukibutan ng Surigao nun. Punoon sa barkuha pa doong balik sa Cebu. Unya, bitubang man si anak ko. Inday Uno. Oh, maungaw si Mana na ako naghuwa din barko nga Inday Uno. Mang yun mo abot. Ginuha mo, bay. Kanang Inday Uno, pasabot sa Surigao, bay. Ambot lang. Ha? Idyo tong baboy. Banggang sa ilong. Muna kong problema sa akong bana nga si Muklo kay ignorante en taon kaayo kalawis Ginoo. Masay akong buhaton ani niya. Kung sa man og kamo ang pasiltihon, Sita. Hello, Ate Friends! Good morning, ma'am! Good morning, ma'am! Ate Jen, good morning, Good morning, Kuya. Good morning, mga mama. Salamat kaayo nga inyo yung paimno ng inyong mga anak sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya. Para sa mga dako, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom sa Diamond Yema, Ubi Yema Espesyal. Palit mo kay Crunchy. Ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. The best kay Ate Friends! Good morning, Ate Friends! Buntag, may Humot. adlaw sa tanan. Humot kayo ang toasted bread ni Ate Jinjin. Jinjin. Oh, lami kayo. Murag dami kayo ni pare sa Don Pepe Tablia. Mo ni la best kayo na to. Tuslob-tuslob. Happy yung kita ni para makakaon or makatilaw ta ning gihatag ni Bambina nga sandwich. Ate Pres, kanang unsay pangalan na? Wheat bread. Oh, salamat kayo, Bam. Thank you kayo niya. Ate Pres? Okay, ang isendo dato karong adlaw. Ang atong sender si Sita, Ate Pres. Sita. Oh. Yang bana taon may pagkaihas at preslo ay kayo. Nilarga taon niya kan buutan ba ang bana ihas lang niya. Nilarga tas Manila kay patrabaho on siyang tiyo dito. Sus karon kay ihas lagi ati pres. Ngutan na siya atong laki ay kabala kabay ug mga giling businang barko dito sakay kay para makaadto ka Manila. Karon kay ang pagbusin sa barko taga Surigao man di ay. Kapag adto siya sa barko, Ate Pres, Surigao siya, dito siya na Surigao, wataon siya kauli, kay nangutana siya, unsay barko pa doong balik Cebu. Yang tubang sa taga Surigao, kay natural man na nila Inday Uno. Nga kada di ay kunong Inday Uno, unsa to, wa? Ambot. Oh, ambot, Inday Uno. Ambot lang, basta mo na isulti, Inday Uno. Ambot. Pawat yun siya kay Inday Uno, mga barko. Wa, gyoy barko nga Inday Uno. Kunyan, abta siya siyang amigo, gadamag manok o baboy. Sa, uy! Natakdal siya taga Surigao at Pres. Ang manok, gingnan siya, ito itong manok. Ang baboy, gibid ko yun, ito itong baboy. Kaluoy, may tao niya. Handol ka ron, Sita, nag-goal kay wapak uli yung ba natin, Pres. Ito pa Surigao? Ito Surigao. Ipakuan niya, o ipa-public service? Ipanalas ni Xaris, day. Tagaan ng piti. Para matuluan na sa taga ni Xaris, ha? Oo. May paraway na yung problema, taon. Saan taon yung bana. Sunod-sunod. Paita ba na ha, taon? Looy kay Ate Pres. Purti pa ni kamot eh, makatabang gising sa Saan na, Bam? Ako ikatambagan na. Ato di Xaris, day. Tabangan na dito sa ato manager na si Xaris. Para makabalik na resibo.
para makauli na sana diri ba mo kauli sa inyo ha. Ug unsa gali ug wapay trabaho dito sa Manila, wapay tao nakuha tultulan lang na siya pa kuan na lang kanang kuyugin lang gyud dai si tay ikaw maestra man ka kuyugin na mo bana para makasakay yung taro barko makaatos Manila. Kay sugato ra man ko 2 taon siyang uyuan dito. Bam, o sikaw unsa imong kasulti diha bam? Unya, og dugay na nang niuli ron. Karon pa na ito buhatan. Saan mo ninyo mo tupagan? Okay. Sorry ko. Papay. Wapal. Ningo Ayaw nagliso-liso na ang kinabuhi, Dro. ningo masita do isawa pahantod karo pakuli. Bam! Ay sige Facebook daw. Kanon, email oy. Kadiyot lang, kung ari ta dire sa Juan 14, versikulo 16. Versikulo 6. John 14, verse 6. Si Jesus mitubag kaniya. Ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa, nga mo Kadto sa langit. sa amahan kung Sa dili amahan. pinaagi ka nako. Ngano ni akong gibasa, kawa man ta maingon nga nangita siya dalan. Ha? Kani man god. Kita yung barko. Ni adto man god, diha man koy linyang gilitok si Jesus nga mahibaw ka mo ug asa ko mo adto. Mo dito mga apostoles, o mi kibaw sa nagiaoy, asa na islaha, sa barkuha, wa nangutanay nga nana. Kuno yan Jesus, ako mao ang dalan. Ako ning gibasa tungod kay sa kahimtang karon sa kinabuhi sa iyang bana. Zaman. Nakaday ko, bisan tinuod og dili kay siya suhito, ang iyahang kasibot, ang iyahang effort usa das binisaya gulat kanang kadasig, nga moadtog gyud kay manarbaho. O ang iyang pagpaningkamot, doon na gyud si paningkamot ba? Doon na gyud si kasibot nga moadtog bisan tinuod ko sa katultol, nga moadtog sa Manila para magkasold siya trabaho. Kanang nakaday ko sa iyahang pagpaninguha in town. Kanang uban bisag tagaan nagpliti. Bisag katultol, pawawa sa ang kwarta, gigastuglain. Siya bisag titurog ng kalisod. Ato siya po nagkasayo pitaw nga barko niyang gisakyan. No? Ang ako lang ani Mrs. nga kung makauli na diha, mas maayo nga, kumplito nga detalye ang iyang paglakaw. Kinsay mo sugat, mas maayo. Niya naman tas kabaghuan. Mas maayo nga naay numero nga magkontak asa sa sugata. Unsang orasa, asang barkuha, unsang nga sa Pier 4 ba, 1 ba, 2 ba? Oo. Na atos Manila bam. Taas ba kayo ng perya? Per 15 man siguro na Oo. Mas maayo nga sa una, suwat raman gani, wa may numero, wa may long distance call sa una pagani sa unang panahon gyud. Magsuwat ra, mas maayo nga dunay kompletong impormasyon, iniglarga niya asa siya agi, asa siya tugdon, asa siya dunggo, no? Unya, sa ako nang tanong kanya akong gibasa, ang paggiya naman po sa atong mga pag-ampo aron kita lamdagan. Apan sa ako nang nabasa o ako nakuha sa lakat sa sugilanon nilang magtiayon. Maayo, wala ko ikasaway kanila ang pagpaningkamot gawas nga tiyaw mo ha? Bag-o na nga kayang asawa, yan yung gibiyaan kay manarbaho siya. Para lagi kuno kaugmao ni Luta. Oo. Buto naon ka ng maestra naman tayong asawa, pero uy, kanabi yung mga maestra gulet, mga anak, no? Doon na ba na sila madawat? Nabi daw? Dako ba na sila madawat? Murag sa isinta or Sa una 30 na bam, karon sa 60 na. Pagka nga, Mao na nga ang mga maestra ganahan kayo sige mabdos na 60. pagka nga, usab gulyat nga, Anak dusi ka, bata. pagka nga sa gulyat at pres nga, siya siguro, ya tingali po nga, mauwaw tayo siya nga sawa, kaya sawa, maestra niya siya, way klaro ang trabaho. O tingali nga, maningkamot po siya in town. No? So nakadayag ako, uban na lamang sa mga pag-ampu, araw magbagbanguahon ang inyong mga pagpaningkamot. No? Salamat sa pagpadagat nito naman noon. Kung ako ang pasultihan,